Maayong adlaw mga bata. Ako di ay si Teacher Sara. Ako ang mag-uban sa inyong karong adlaw para sa atong bagong leksyon. Andar na kamo? Mga bata, ang atong paghisugutan karon ay bahin sa klase sa mga liquid o likido. So ato sa balikan ang atong leksyon datong mga niaging adlaw. So unsa ang likido o liquid? Okay, so mao kini siya ang liquid no. Gilangkuban kini sa mga molecules nga dili sikit-sikit. Aduna siya kaugalingon nga kabug-aton og wala kini siya sakto nga porma og aduna siya abilidad nga motulo. So adunay duha ka klase sa mga liquid. Una, paspas motulo, ikaduha, hinay motulo nga mga liquid. So unsa ang mga pananglitan sa paspas motulo nga mga liquid sa masa? Tubig, juice, Zunrox, perfume, ug uban pa. So unsa na pod ang mga pananglitan sa mga liquid nga hinay motulo sa masa? Lotion, toothpaste, shampoo, condensed milk, ug uban pa. Alright mga bata, so nasabtan ba ang atong gileksyon karong adlaw? Very good. Kung nasabtan na, tubaga akong mga pangutana ng sakto o dili sakto. Andam na ba kamo? Yes, sakto. Kaduha. Tubag. Sakto. Very good. Ikatulo. Okay, unsa inyong tubag? Dili sakto. Very good. Ikaupat. Tubag. Sakto. Very good. Ug ang ikalima. Okay, tubag. Dili sakto. Very good. Mga bright kani sila oy. Alright, mga bata. So, nasabtan ba ang atong gileksyon karong adlaw? Very good. Okay, so pila ka klase ang liquid base sa iyang pagtulo? Very good. Aduna kitay duha ka klase mao ang paspas motulo o hinay motulo. Alright mga bata, so nasabtan ba? Okay, so para sa atong pagtansya, isulat ang litrang P kung paspas motulo ang liquid ug litrang H kung hinay motulo ang liquid nga akong ihatag sa inyo. So ato tan-on karon ang inyong mga tubag kung sakto ba.
So dinhirat ako to mga bata. Daghang salamat sa pagpaminaw. Amping. Bye-bye.